tugod ni siya ni atong September 2025. Pag sir, amo sang gipasagdan kay nagtuo ra gud ming dili na kay siya nga naka-alarming ba. Until such time sir, murag naapod sila duda sir nga might be nga naay ni check-in dito sa mga resort nga na biktima. Kay kini mga resort nga na biktima sir, mao ni sila mga dagko nga mga resort dinhi sa Santa Fe. Kato bitong tingali mo 3 stars, 4 stars unya kining ang nahitabo sir, doon na ni sila thousands of likes sa Facebook. In fact, 100,000 na ilang mga likes sa Facebook. Pwede nilang pag-promote sa marketing. Ang nahitabo sir, naghimo pog dami account ang kining mga scammers sir. Unya, paghimo ng dami account, ambot kung unsang hitabua, ilang gipang take down ang mga original Facebook page sa mga nanag-iya ining mga dagko nga mga resort. So, ang nakapakuan man gyud namo diri sir, nakapa-alarma gyud, although gi-coordinate naman gyud ni siya properly sa LGU, inabagan pud sa amo ang kuan pud sir sa amo ang chief executive officer, amo ang mayor. Kining anetabo man gyud sir, kining abot sa mga turista bali maghimo na sila dami account Facebook page sir unya portraying that they are the real kining Facebook page sa usa ka resort. So adto na sila model dito sir unya ang mga dami ra ba sir nga Facebook page mga wais pod kayo sir kay at first sir murag ilag yung makuha gyud nila ang mga turista kay mag-send man sila like atong ibutang Anika Beach Resort. So mag-send sila nga tuog kuan sa kining Land Bank Anika Beach Resort mo na name, BPI mo na kanang mga nagkadaiya nga kuan nga under sa company name. So at such time sir if mag-forward nag-payment ang turista, ngayon turista oy dili man mapustro, dili madayon kay di ay mga dami accounts wala ito. Unya moingon na ngadto ang sa Facebook sir nga i-GCash na lang kay mao man ning GCash sa owner, mao ning name. Na ay 100,000, almost 200,000. And these people are from Negros. Unya kining ang makaluluoy magid pud sir ang mga tag-iya sa resort sir kay ikadto na ngadto sa mga guest. Siyempre kita mga Cebuano sir, accommodating gyud kaayo gud puta sir nya. Labi na kita gud pud sa isla sa Bantayan sir, ato magid nang gi silsil gud ba sa alimpatakan sa ato ang mga kuan mga resort owner dito sir nga pila ta kabuan nga hinay gid kay atong turismo tungod sa linog niya. In fact tungod atong mga vloggers lang gid pud sir nga just to create, just to get engagement, ila tong gipadakadakog issue katong pantalan sa Hagnaya nga mahadlok na ang kuan sir, mahadlok na ang mga turista pag adto nga where in fact musaka ra gud ang tubig if high tide, pero if low tide normal naman ang mga operation unya gipunan pa atong tino sir nga pero may gud nga agian sir basta wala gud sir for how many months sir mingaw gud kayo labi na katong last quarter. So mo nang karon nalipay may nga nabalik-balik na mo nang amo gyud gisilsil sa ilahang mga una-una gud nga accommodating gud ta sa mga turista. So karon mao ning natabo sir nga igabot dito manghilak naman ang mga guests sir nga maabot dito kay lagi ni found out nga na biktima. So ilan na lang in town i-accommodate sir nga okay ra to kung usara ka duha ka sustaghan naman gud kaayo gud sir mayon kag napuo na nya nagtuo mi usara ka resort until naapil na ang Jealous Haven, ang Kota Beach, ang kuan sir kining just this recently yesterday nakadawat pud ko sa tawag pud sa kuan sir sa tag-iya sa kining Santa Fe Beach Club 50,000 pud ang sa ilaha murag di naman kining kung makaya paunta sa LGU level sir ini kami sa LGU motaba na gud may posting for awareness pero lahi naman gud sir ba unya kanang dili pud takibaw sir nga ang reach sa mga audience sa LGU within the island ra so mao ning ni ana gud ko nga ako ning atuon si Sir Leo mo message ko kang Sir Leo kung okay ra ba mo pa-interview kay mao to nga nagplano na pud ang mga owners sir nga magpa-press con na lang pud sila aron makuan gud pud sir ba ma-address matubag gud ni pero nakakuha mo sir kining luoy bitaw gud kaayo sir kay ang mga resort mo ngadto sir ba kini bitaw nag-skeletal workforce na lang kay para dili na gud matangtang ang mga trabahante kay pila gud ka as in wa gud sir nga ang Anika sa una sir nga 44 ka room na aray on weekends sir no nga usually fully booked tulo na lang ka room yung ana sir ba unya kining tungod gud sa kahinay pero karon na lang gud na balik-balik sir nga Pasko, New Year na maunang nadangatan nila sir ngadto gyud tanan mo patighog sa GCash sir nya murag ang GCash wala ra gyud sila wala ra kay matod nila makakuan ko na sila sa number kung aduna na kunoy court order so murag kalisod bagad ani gyud kaning mao gyud ni siya sir ang punot dulo gyud sa salarin daghan kay mga unta mo liyok pero unta ning GCash pud sir ba mao nang karon sir ni pasa ko og ordinansa nga kung pwede bahalag ika kuan ni or unsa ba mo support man ni sila ang mga resort owners sir nga
sugod karon sir kung magbayad man gani sir dapat company name na dili na gyud ta mo gamit og GCash like panglitan kung ikaw Beach Placid ka kung Typhoon Restaurant mao na gyud ang name na gyud sa bank account sir ba nga kung mag bank to bank transfer sir dili na gyud mo dawat og GCash kay diha man gyud sa kuan gyud sir sa GCash gyud ang tanan wala man gyud po yung mga naa po di ay kagahapon pod sir kining Costalis bag una pod ni siya sir kining Costalis in fact bag upo pod nga nag-operate pod nga resort ang modus pod nila pod sir like dili nila ipahibaw nga ang number nga ilang ihatag is GCash like di ba for example sir ang number sa atong cellphone 0915 ana man sir so ang ilang sir name sa resort unya murag ilang ibuwag ang instead of 0915 murag ilang is 091 dash 5 dash ana kuno sir ba niya ma-push through naman sir if imo rang ikuan sa bangko kay ang GCash kung if mag-bank to GCash ka dili naman sila mangayog name unya na mo pud gani uban if mag-bank to bank pod ka sir bisag na ay name bisag sayo pang name mo sud ra gyud pud gyapon ang pag-transfer so unya sir kaning ako punta panawagan pod sir sa labi na sa mga listeners sir kay I believe na amo pud kay mga listeners sa Mindanao, Manila sa laing parte sa kalibutan sir nga naa magid kini pareha aning sa kuan sa Anika mao gid ni sila ang perti gud nga naigo sa scam gud pud sir nga moingon ka sir halos every week na imo adto nga tanang feeling bitaw sir ba nga malipay sila ikabot dito niya only to find out nga na-scam di ay sila so maunang ang sa Anika pod nga aron dili na lang pod kining kay labi na mga first time kay hindi na ba mga turista sir maora ba yun yung mulungtad sir good sir no ang first time nga experience dito so mo ilang buhaton i-cater na lang nila ilan ang taga ang 10% libre pag dinner but on the other hand sir mao pa niya akong panawagan po sir sa mga listeners sir nga unta sir kay naa gyud nag-existing na karon sir nga mga kining mga boosted na nga mga sa Facebook page sir ba nga ilang mo na kung ang offer ba too good to be true ba like sa Anika sir nga unlimited use of jet ski ayun unlimited use sir 5,000 ba ng 30 minutes lang sir na dito kay grabe gud nga mga pang-high-low ra gyud sir ba so mao na yung kagahapon na anak po 60,000 so every day gud sir anya nakadaog pud sa Facebook pud sir kay ang Anika nga naaunta to murag 60,000 ka likes na ilang original Facebook i-take down sa Facebook karon ang ilang Facebook page nga legit gud sa Anika Beach mura na hinuan sila na hinuan ang mangingilad na sir kay 700 naman lang kunya if imo i-try og search sir sa Facebook there are 18 Anika Beach Resort account so daghan gud pud kayo gipanghimo ang mga scammers